So what's up guys? Kumusta na mong tanan karon? Nagpasalamat jud ko nga ibalik si Bradandi sa kuha sa pag-vlog nako, sabay sa balik. Tinuod lang guys, dugay jud may wala upload, kalag saraw ka upload tungod sa mga issue ba nga buhat nako niya. Tapos karon nagpasalamat ko nga nibalik siya. Ug dayon karon naot ko nga so, yung pagbalik magpadayon na may wala na ibabag sa mga pag-vlog. Lahat taglingaw kaninyo no. Dayon karon guys, ko yung pasalamatan nga abot ibalik ng tuhana. Medyo naniwang ni siya karon, naniwang ni siya kay aghan mag-asawa god. Dayon karon guys among buhaton manayaw me intras wala may gitara kay may income so pasweldo may phone palit may gitara maginahanglanon sa mong pag-vlog. Dito lang gasweldo na gid mi guys pero ginagmay pa ba wala may ngon nga dagko kasweldo wala pa. Mga maning kamot may mga ayos sa inyong suporta. Padayon may hataglingaw kaninyo padayon ninyo suporta. Udahan salamat sa inyong suporta guys no nga naabot na kami sa almost 6,000 subscribers sa YouTube oh. Og sa amo ang Facebook page nagsugod kami bag-o kung itong nahack napata sa 200 ka pin followers karon. Unang inaot mi guys nga kamo padayon sa pagsuporta sa pag-follow sa Facebook page og sa pagbalik atong i-welcome ang pagbalik ni Dandi no. Ni Dandi og teaming sa ato ang Bugoy Cross nga vlog. Salamat kayo guys. Gusta. Mga subscriber, kumusta mga viewers? Naana jud ang inyong gipangita. Pangita ninyo ang akong Mambad. Kalit maghunong. Jajari Sayop man. Piki man berat. Piki man gid balik kas alang. Ano ba? Yan ba yan no? Kiti gini. Ano ba no? Tawa. Hindi tumulto, kundi yawa. Okay, shoutout sa ako ang ni si Kwan si Kalok Arts TV no. Kalok Arts vlog nga maay po siya mo drawing og mga unsa nga drawing guys, ibsag inyong naong art. Si Kilvin Clean Sumailo. Shoutout nimo dol. Naot nga padayon kasi mo ang pag-vlog po no sa pag-achieve sa imong mga talento. Salamat kayo. Og